Nga. Kung ito gamay. Tulog. Aywan, tulog. Tulog. Likod na ikaw. Aywan. Tulog sa akin mga tutoron. Tulog. Mainom palagi siya ya. Amanoy. Ha? Mainom. Mainom pa siya. Pamata rin. Puli ito rin. Mainom pa siya. Tulog. Oo. Tulog ta. Mainom pa siya GSM. Tulog na. Ay, ako masunod ya. Kamu sa mana ko panting kau? Ada mana ko kamangi ko? Esos para iki. Wala limpyo na ta. Nahayag na dia dong ay. Tulog na ba? Kaya mga atod tarong mga atod ta. Na. Tulog na. Ayaw na dirita. Ito na, ayun na. Bigas balay. Ayun eh, bali, labang din. Ihap-ihap na siyang tiksak kung tikang oh. Ihapin mo. Ihapin mo kung tikang. Ihapin mo kung tikang bi. Yaho. Ginaning bilar wala mitulog. Pero ting sa masuna. Balik yan. Huwag dalan makita. Awa. Yay! Uy, tulog! Kakahuyan! Ang mga bata, nabukol ang agtang. Bukol agtang mo ba? Ha? Ha? Nabukol ang agtang ni mo. Tug. Mo ni ang dalan diri mga idol oh. Suot-suot sa kalibunan. Bunan? Suot sa kalibunan no. Sumama. Ito may iwa. Ito may Backplace kabuntagon. Siyay bay. Yun. Awa. Uy, makita ang dalan oh. Cindeben, Makita ang dalalan. Cindeben. Gikang nagbilar walay tulolog.
Dili kita na lagi ko dili.